Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Kini inyong higala sa kahanginan. Welcome to God's Mission TV. I'm Brother Dudes Howjan. Tuguti ko nga magadasi kanimo nining takna karon. Ando na lay pipila ka bersikulo nga ato isgutan mga kaigsunan diri sa Lucas chapter 9. Usa ni sa mga common usab nga mga bersikulo pero at least tuguti lang nga maka-encourage nimo, maka-remind nimo tungod kay dili kalikayan makaigsunan kinatong kinabuhi dunay nagkalain-lain nga mga circumstansya or mga challenges pero nakanindot lang kay ang Dios nagtudlo kanato unsaon pagsubay sa iyang kabubuton tungod kay at the end of the day sa atong mga challenges makita nimo ang grasya, ang pagpamuhat sa Dios, ang kaluoy ug ang pagpanalangin sa Dios kanatong tanan. Well, tuguti ko makaigsunan mo basa ning particular verse sa Lucas chapter 9 diri ta sugod sa 23. Og miingon siya sa tanan, kung may buot mosunod kanako kinahanglan nga magdumili sa siyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug mosunod kanako. Well, nasayod ta makaigsunan nga si Jesus namatay siya dito sa Kalbaryo sa cross, no? Gipako si Jesus dito sa cross. Ang cross before siya gilangsang sa cross, iya pa gyud ning gipas-an makaigsunan. No, nasayod ta nga kining cross nagsimbolo ni sa kabug-aton sa sala sa tao. Nagsimbolo ni sa gapos sa tao makaigsunan. Ang kanindot lang kay si Jesus mo'y nagpas-an niini. Si Jesus mo'y gustong mo lukat sa mga tao og iyang gibuhat, gipamatud-an, gipakita gyud ni Jesus ang iyang dako kayang pagigugma kanato. Gipas-an niyang cross og nagpakamatay sa diya sa cross makaigsunan. So katong cross nagsimbolo kato sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Sa tanang tunglo gapos kabug-aton sa tao. Mo nay pinakanindot nga balita alang nato nga si Kristo mo'y nagpas-an. Ang gikinahanglan sa tao makaigsunan nga i-recognize niya ang kaugalingon nakasala sa batok sa Dios. Og si Jesus mo'y nagbayad sa atong bili. Jesus mo'y naglukat, nagbayad sa tanan natong utang, no? Di man gyud ta kabayad makaigsunan. Po si Jesus mo'y nag-purchase nato, siyang nagbayad nato, pinaagi siyang kamatayon. So si Jesus makaigsunan naghatag sa ani nga mensahe, no? Nakigsulti siya sa mga tinun-an na kung buot kamo mosunod kanako kinahanglan nga magdumili kamo sa iyong kaugalingon ug mopas-an kamo sa krus sa matag adlaw ug mosunod kanako. Dili kalikayan nga kita nausab tay kabug-aton, natay makapakyasan, kaluyahon, natay mga nasala nga nangabuhat makaigsunan. Ang gusto lang ni Jesus bisan kita nga nasayod ta nga napakyas ta pero si Jesus atong sundon. Natay burden, natay challenge kada adlaw atong gipas-an usab. Gusto ni Jesus nga atong pas-anon. Pero gipas-an nato ni pero nagsunod ta ni Jesus. Yan si Jesus, pas-ana kini og sunod kanako. Meaning makaigsunan, idumili nimo imong kaugalingon, deny yourself tungod kay imong sabton nga ikaw di ka kabayad. Si Jesus mo'y nagbayad nimo. So ang imong himuon nga inspirasyon sa kinabuhi, si Jesus. Naaman tay pagsulay pero si Jesus ang atong gitan-aw, siya ang atong motivator, siya ang atong inspiration makaigsunan. Nga bisan nay kabug-at kaya nato kay naa siya. Kay nagsunod ta niya makaigsunan. Sama ni Jesus nga gihuman niya ang tanan, nagmadaogon si Jesus sa pagbayad makaigsunan sa atong mga sala. Hantod nga siya namatay ibabaw sa cross sa Kalbaryo o human siya namatay gilubong og nabanhaw. Sa samang paagi mga kaigsunan, natay kabugaton, natay mga challenges sa kinabuhi, pero we have to deny. Meaning, kay kung di nato i-deny itong kaugalingon, usay hunahuna ra nato, kaya nato. Pero I tell you, dili nimo na kaya, mapakyas o mapakyas kagyapon. Apan kung si Kristo imong saligan, aron makaya nimong pagsulay, aron makaya nimo ang kabugat, mga pagdumot nimo sa kasing-kasing, makaya nimo nag-release makaigsunan tungod na ni Kristo. So natay gipas-an matag adlaw, makaya nato na kung si Kristo ang atong sundon. Muna si Jesus, i-deny mo kaugalingon, pas-an ang cross matag adlaw ug sunod ka nako. Namang galing tay gipas-an makaigsunan, pero kaya nato na tungod na ni Kristo. Kay mosunod ta niya makaigsunan. So natay pagsulay, pero ako kang gidasig, yang nasa imong hunahuna si Kristo Jesus, maoy imong himuon nga source sa tanan, source sa kadaugan, source sa tanang solution sa imong problema, kaayuhan sa imong balatian. Wala ba kay kalinaw? Siya ang imong kalinaw.
si Jesus ang imong kalinaw sa imong kinabuhi. Ug matod pa diri makaigsunan ni Jesus, kay kung buot maluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Wow. So mini makaigsunan, importante kay ning pagsalig ug pagtuo diha sa Dios. Kining atong kumpiyansa. Kay the moment nga mosalig ka sa imong kaugalingong abilidad, mapakyas ka gyud. So busa makaigsunan, himuon nato si Kristo nga may source nato sa puso. Mahimot tang maka-overcome sa mga challenges kinabuhi tungod ni Kristo. So mato pa ni Jesus, si bisigin siya nga nagtinguha nga muluwas siyang kinabuhi, siyang kaugalingon, dili gid sa kaluwas. Dili gid sa kahimo makaigsunan. Apan kung buot ka nga kawad-an tungod niya, makabaton ka hinuon sa kinabuhi. Naunsa man kini nga kinabuhi nga gustong ipasabot ni Jesus kanato. Dili lang ning kinabuhi karon, kining kinabuhi to karon temporary ra ni makaigsunan. Limitado ra ni makaigsunan. No, dili ta wala ta kining uncertain tas kinabuhi o ta kabulog kuno sa anak ta kutob. Pero mintras karon buhi pa ka, siguraduha si Kristo kay siya ang imong kinabuhi. Kaya ang tinuod ni kinabuhi igsuon, human ani nga temporary nga panimalay. Kaning temporary na to nga lawas, naay kinabuhing dayon nga gisaad ni Jesus. Muna ingon sa Bible nga ang mutuon niya dili malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. Sa ato pa ang imong kapital karon aron na kay kinabuhing dayon, pagtuo, pagsalig kang Kristo. Hinumdumi lang nga kung ikaw na tinon nga pagtuo, makita ni sa maing buhat. Dili pwedeng taman das tumoy sa dila nga mituo ka nga daw na Dios, ipakita ang maing buhat. Ang maing buhat nimo ipakita tungod sa imong pagtuo, moalagad ka sa Ginoo, mopasaylo ka sa mga tawo nga nakasala nimo. Of course, may kagpasaylo sa Dios yung makapakyasan. Musimba ka sa Dios. Mudahay ka sa Dios, magkinabuhi ka sumala siyang pulong. Magkaon ka siyang pulong. Kay pagkaon man iyang pulong. Dili man ta mabuhi sa tinapay lang apan sa matag pulong usab magikan sa baba sa Dios. Nagaingon si Kristo sa Mateo 4:4. So ang pulong sa Dios, kung tinuod ka nga na pagtuo sa Dios, magkinabuhi ka ani. Mamalandong ka siyang pulong. Magkinabuhi ka siyang pulong. So ang tawo makaigsoon na matod pa kay ang buot magluwas siyang kinabuhi kawad-an hinuon. Usay magud kita rin ning kamot, no? Usay maning kamot ta nga kaya nako ni. Usay ang tawo makaigsunan, nagdepende lang sa iyang abilidad, nagdepende sa iyang resources, dili niya pilon ang Dios ang kinabuhi, di niya pilon ang Dios ang negosyo, di niya pilon ang Dios ang mga transaction. Busa igsoon ako ang gidasig karon, apila ang Dios sa imong kinabuhi. Kay wala tay mahimo kung walang Dios. Tanan nimo transaction, panginabuhi, negosyo, pamilya nimo, apila ang Dios makaigsunan. Mao ra nay sekreto nato sa kinabuhi. Nga at the end of the day, matubang ta sa Ginoo, nga kumpiyansa ta, malipayon ta makaigsunan. Nga Dios magaganti kanato nga nagsalig kaniya. Matod pa niya makaigsunan, praise the Lord. O matod pa niya, ang kawad-an siyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. So ambot pasabot nga saligi ang Dios. Bisan sa panahon sa imong challenge, ibutang sa Dios imong kumpiyansa. Ibutang sa Dios yung pagsalig. Ayaw give up. Ayaw kang makaigsunan. Say paminaw nato, wala man siro Ginoo, hunahuna ra na nimo. Ang Dios di gid mo biya nato. Isaan na sa Dios that He will never leave us nor forsaking us. So bisan pag sitwasyon nimo murag sama ba ni Moses sa iyang mga during sa panahon sa Israelites nga nana sila sa age sa daplin makaigsunan sa Red Sea, paminaw nila mga matay na gyud mi ani. Kay wala na sila escape makaigsunan, nalukong na sila. So sa diyan maingon ang Dios nga unsa may naa sa imong kamot Moses, naisungkod ni Moses. No? Nagsimbolo kato sa otoridad sa gahom sa Dios. So ang atong sungkod karon is the word of God, ang atong pagtuo. So unsay gibuhat sa Dios mga igsunan, gipikas ang pulang dagat. Mo na usa ka kahibulongan. Kita rin naghunahuna, wa naman siguro solusyon. Na ay solusyon. Wa lang kay pagtuo, wa lang kay pagsalig sa Dios. Usay pangunahan nato ang Dios. Usa ako kang gidasig, ayaw gyud kang adya sa Dios. Saligi ang saad. Sama sa panahon sa Israelites mga igsunan nga paminaw nila mga matay na mina. Uban nagabugot-but na nga suko na. O gipakita sa Ginoo. Tungod sa alagad sa Dios nga si Moses nga nagmasinugtanon nga mituo misalig gayud sa Dios. Gipikas makaigsunan o gibuhatan silang dalan. So sa samang paagi makaigsunan, ikaw ba karon naminaw ani nga paminaw nimo murag wala na kay kakampi? Naa kay kakampi. Buhi ang Dios nakakita sa imong sitwasyon.
Ang gipangita lang sa Dios nimo karon ang imong pagpaubos, ang imong humility. I-prove nimo, ipakita nimo sa Dios nga nagdepende kaniya, nagsalig kaniya. Buhata na sa matag adlaw. Dili lang kay sa panahon nang hinanglan ka, pag na ikaw naakas kayahay, malimot ka sa Dios. I-disiplinahan imong kaugalingon, makaigsunan. No, i-train imong kaugalingon nga mosalig ka sa Dios sa panahon nga bisang naa ka o sa panahon nga wala ka. Dayga ang Dios, alagari ang Dios, simbahan ang Dios, pasalamati ang Dios. Matod pa diri mga kaigsunan, diri ta last sa verse 25. Ug unsa may makuha sa tawo nga maiyang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya, wala gayon. What a man profit he gains the whole world, but he loses his own soul. Unsa may mahimo sa tawo ang imo nang tanan tungod sa imong pagpaningkamot maka sa imo bakang pagka sikat o pagkaabilidaran, but the end of the day, silutan na day gyapon, kawad-an na day kagyapon makaigsunan. Hinumdumi makaigsunan nga kining tanan iya sa Dios. Ang bahandi nga nasa tao iya nasa Dios. Tanan nga nasa tao iya nasa Dios. Gipiyal na sa Dios nato. Gusto sa Ginoo mahimot tang good steward. Mabitaw yun si Jesus, if you're trusted in a little things, you will be trusted in much. Kasaligan ka sa gagmayng butang, kasaligan ka sa dagko. Unsa may mahimo nato sa tao kung maiyang tanan. Try to imagine, tibo kalibutan pagaligis-gutan ni Jesus bisan pag maimo ang bahandi sa kalibutan. Pero kawad-an gyapon kag kinabuhi. Silutan gyapon ka. Ang punay pinakalisod nga silutan pagyud ka. Meaning anihon gyapon nimo makaigsunan. Silutan ka tungod kay mo na yun sa pulong daan sa Ginoo. Dili man si Lord mo mupakyas ng pulong kay ang pulong Dios man, kay ang pulong kinabuhi man makaigsunan. So ang tao silutan na dayag gyapon siya bisan pag maimo ang tanan. So dili ta buot ana makaigsunan. Kay kung silutan na ang tao, dili nato kaya makaigsunan. No, ang silot maabot ang panahon, mo na nay final nga mahimong destinasyon sa tao. Mabitong na impierno makaigsunan. Na lake of fire, patay gitawag sa Bible og the white throne judgment. Dito na hukman ang tanan for final judgment nga mag-antos ng tao sa wala na katapusan. So dili gusto ang Dios ana. Hinumdumi igsuon nga gihigugmata tanan. Ang impierno dili para sa tao, para ra ni Lucifer ug sa iyang mga anghel. Hapit na yang panahon nga hukman na sa Dios makaigsunan si Lucifer. Tapuso na sa Dios ang tanan makaigsunan. Og hukman sa Ginoo ang tanan. Ang giandam sa Dios nimo langit makaigsunan. Ang langit nga din lunlon bulawan, nga din dito wala nay paghilak, wala nay kagul-anan, wala nay kasakitan. Mo nay gusto sa Dios sa tao. Kaso lang makaigsunan, mintas napatan ning kalibutan, ang yawa gusto siyang mandamay. Kay di man siya kapanimalo sa Dios, ang iyang panimasdan ang tao. Muna nga ayaw kumpiyansa kay damayon ka sa yawa makaigsunan. Buhaton niyang tanan, lit-agan niyang tao, gubaon niyang kinabuhi sa tao sa bisyo unsa nga klase nga mga kahilayan sa kalibutan. Kay damayon niya ang tao ngadto sa linaw nga kalayo. Apan gusto ang Dios nga di ka madamay. Busa nay mensahe, nay pulong, nay ebanghelyo, nay kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo, libre way bayad. Ang imo lang buhaton motuo ka, mosalig ka, mutugyan ka sa imong kinabuhi kang Kristo Jesus. Kay si Kristo ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan. Kay di gyud ta katong langit, gawas lang ni Kristo. So igsoon ni galan ini kabuntagon hinaut ko nga nakay nakuha, nakay nasabtan ani. So mo ning panahon nga we have to deny ourselves and take up the cross and follow Christ. What a man profit he gains the whole world but he loses his own soul. Igsoon, deny yourself. No, dili na panahon karon magpasigarbo ta, magpasikat ta nga kita maing laki. Pag magpaubos ta sa tong kaugalingon Dios Ginoo. Atong i-recognize ang ownership sa Ginoo nga wala gyud ato mga igsoon. Kining tanan iya ra gyud ni sa Dios. No, kinabuhi nato mubo ra kayo mga igsoon. Busa ako kang gidasig nga karong panahon na mudangop ta sa Dios, surrender ta sa Ginoo, mudayeg ta, ikaw ba karon nga tawo nga wa na gyud kay panahon mo simba sa Dios, pangitag simbahan nga ma-train up ka, ma-disciple ka o ma-feed up ka sa word of God. Igsuon panahon na karon nga si Kristo atong angkunon nga atong manluluwas hari sa atong kinabuhi. Kay siya namatay para nimo. Siya ang nagbayad nimo. Busa pasalamati siya, alagari siya, pasidunggi siya sa imong kinabuhi. So dalay ko ng Dios, salamat sa pagmaminaw. Salamat sa imong comments karon ug naa ba kay prayer request. You can write your comments or please also share our video igsoon. Ang Dios nahigugma natong tanan, no? Padayon pagpangalagat sa Dios. Kung ikaw wa kay pagpangalagat sa Dios, karon ang panahon, malagad ka sa Dios.
Ihatag ng imong panahon sa Ginoo mga kaigsunan. Kay basig na busy na kakaayos panginabuhi karon si kagukod sa kwarta. Ang sekreto sa Ginoo unahon lang siya. Gingharian unahon natong gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong idugang ra sa Ginoo ang tanan. Kitang tanan di ta pasagdan sa Dios kay palangga ta. Gusto sa Ginoo panalanginan ta tanan. So God bless you ug maayong adlaw kanatong tanan makaigsunan. Bye-bye.